Dahil guys, nipalit si Bubo isda kang si tatay may nagsugo na may tatay na Tama na guys, hindi na magkontay. Amang edad na ato guys. Agto rami man ni ato guys na may sa ano ling. Diya may nag-agi dari di Diba guys, ada sepuntot. Ano may gabay? Anong basak? Gabay na Sakay? Uy, Angelin! Angelin! Uy, Angelin! Angelin. Diyan namin guys! Nabot namin dari! Liyaya! Salamat Ginoo! Kaya namin! Ayan! Di asya may kaana Ana! Inday! Dah berkana walong kina. Si Aboy. Tahin. Macam makulong tiguan. Ayah, macam utang. Tubaan. Si Ana sa laab. Amin na, amin. Amin po ka, love you. Bless ni Lolo, bless ni Amin, love you. Amin. Bimboy. Amin, uncle. Kamarisel. Ada tu isda ya. Si, langsung. Oi. Si Undo, Nay. Ani ang ilang ulitaw? Loko, yapil sa kusita. Kani kang Maricel. Ay, nang Lucita. Aku kay di. Dali sa kay ang vlog ni yung trabaho. Naijang furniture ani guys. Langgan. Ya, walang ato yo. Uy, maajo jud ko ni gi-repair ya. Kaya kuan man naglupot ba lo na. Sayang. Pwede pa ka-adyo. Boy, indo. Yun pa. Ilabag na. Ito ay mo palit. Talasin. Niingon. Ano pang ka-okay? Niingon mas undo. Labog mo nga. Salit ka na. Kuan, kutsol. Kutsol kan asa. Kuan mag-isi ang kutsun niya. Ang mga abitaw sa una kutsun, gialid ana magkahoy. Lagi? Angay-angay tayo. Mato na laman ilang sabon tayo kamunggay. Bahin-bahin sa Salamat. si tatay na nagpapalit. Hi guys, dami ilayaya. Ira Yoyo, Ira Merlin. Akira. Aman si Lucas.
Ay maulian pa na. Itaon na nagbalik. Hey guys, dia buat gumay. Tingani manggudari guys. Maong dagang gumay ani. Si Edna. Hai Edna. Ay, ako rin video ani. Marilo. Hai guys. Arang kakugihan din sila guys no? Naa. Tapos si In. Ha? Okay guys. Anak kami. Hindi ka mapilit. Dami ka aja dari guys. Dami ka jug mga saging tubo. Karon pa jud ni naulian guys kay ngano gikan man ni nabagjuhan. Karon pa naulian ning mga tubo sa saging. Na yellow na ang ilang humay guys. Wala sila kay na nang harvest na ang uban. Tapi dengan kahoy ari kugihan ka aja sila buyag. Na guys, nag-harvest na ani. Kapod nangayelo na pod. Sana guys, kalan nagkuan ka guys. Abo ka guys, lami ka lutuan kay ijang init, paingon tanan sa ibabaw. Di ba nga gungaw sa kilid. Nay, nanas tatay nay. Hi guys, may gagaw. Halo guys, aningan. Yaya ni naik sang tatay. Ate. Ate Pili di atas si Yaya. Ate kanitanawa. Si anak nakahuli ko are sa ano puntod. Lagi. Ang bebe di ako sa injo. Silang kuan insan tisi ya bago na itong atop o sino kadugsin naa ini bagi pandai ani ya mati puno pandai no di au isara ni kada kinanda dai ada li hai guys mau lihat nami guys endok das undok guys. Nara tuh. Lagi kau ijang giku anak. Uli nami guys. Bye bye. Endok selamat endok. Vlog be. Hai guys. Ano namin sa Tagbilaran. Mau na naman sila magsuon guys. Ani Yaya bang tatay. Kani si Yoyo ijang asa bana ni Yaya. Okay guys, mau na namin sa Tagbilaran kay hapon na. Uy, di man ni mao ang gisuot nga sanilas. Okay, bye. Na. Ali sa me. Salamat Elia. Ayaw na. Salamat. Nay. Bye bye. Ay, pohon pa mo din sino basta na apay.
anak. Endo. Bye-bye. Sakay lang ya. Iya. Salamat yuk. Sakay. Bye-bye. Ari apa kay? Salam yuk. Usam. Pia. Pia. Awak nak kayak bukit. Bye-bye ya. Lukas. Ani Riko. Gini. Lo? Suka. Oi. Tigis. Sakay. Bye-bye. Sakay ba? Ayo tumbi dia kayak gini lagi. Bye. Ulit nami guys. Bye-bye. Ayan, bye-bye. Itu apa cara Lisa? Ulit nami guys sa Tagbilaran.